Ayaw mabiya, pre! Matay pre, grabe pagkasinso ni mo karon ba? Sa una, di gina inanay mong unit. Karon naka R3 na ka. Ana man na. Basta maning kamot, maka-R3 o para karon o. Di para sa uban diha nga, nga, tama na sinilas. Tapulan dahil ko ano pre, wala mo kay R3, maura man niyo. Dili pre. Dili na ako ginamin nga tapulan ka. At least nakamotor ka. Ang lamang lang ako kay nanikamot ko. O, nakamotor ko. Ikaw, inspired ba? Dapat na-inspired ka sa kuha. Dasa pre, dasa pre. Unsa ni trabaho ni mo pre? Akong trabaho? Wa ko trabaho oy. Standby ra ko. Yati god, na pre tambay makapalit og big bike. Kabula ka pre, dire sa tuwa. Ako ang pinakauna nga tambay nga nay big bike. Maong gwapo kay ko. Ya pre, anda ko pangutana na, nakauyab na ka. Gwapo mo kay kag motor. Kuya, bless gutan. Ako nang gilikilikayan, kaya di ko gusto, ilog-ilogan. Hambugiruha pwede mo pre oy. Kay diskumpiyado sa palibot pero ako na po'y gusto nga mo kontra po niya kumain. Itabang mo tanan! Balay, sige ra ko pala na. Pijong? Uy, pinahinay, ro babanggaan, oh. Jung naunsa man ka maabot makadiri nga di man ka maghinay. Pabanggani mo na oh, mahal biya kayo na. Kabalo ka? Mahal kini akong motor ba? Eh, ismog may, ismog, ismog, ismog. Buga punyoy. Hoy, kabalo ka? Anang imong motor sa akong motor? Ligid ra na ane. Ay, lagi pataka-taka, Jong. Maghinay ba? Big bike na oh. Kumpiyansa mo. Kusog pa ni mo dagan ako motor, kontraan na inyong motor. Sa daw pre? Binuang po na yung mga Jong oy. Kamong kago naman gani na. Kung kagong bitog, banggaan ko na imong motor. Jung, ayaw! Makasala ka na, mahal ra ba kayo na? Testing eh. Makabayad ka ni. Di mo kumubayad oy. Hayahay kay ka. 300cc ra na imo ah. 2000cc na ako ah. Kay pre, nakalukos yung big bike. So, yeah, God. Inaani lang ni porma. Pero perte ni mahala. Gikan man ng Amerika. Kusog jud na iyaha bay kay made in America. Saman, suglay ta. Ug mapili ko nimo, soft tag motor. Pabaya ko pre ha, pabaya ko ha. Ako bahala sa mga, saman. Kansi mo ko ana. Kagwapo ni ako motor. Di ko mosugot kung isa ra ka motor, dapat duha. Na, unsa man pre? Isa pre. Huwag yan ni impas pre. Sige lang, iapil lang na. Pagtarong ba? Lagi, apil. Ako bahala na. Sus, pila na may Ikaw bahala ha, ikaw bahala ha. I got you. Ako bahala. Apil, apil, apil ako ni. Di ko mosukol. Kay wala pa na naimpas ng isa ka motor. Kansi kay ko. Di lagi, suko lagi. Ay, kabalaka, bahala wala ni naimpas. Ako rin magbayad ani. Bahala na buwa ko yung motor. Nya, suko jud ka? Ha? Nga karon naman daan nga pili ka? Eh, kung madaog ka, ibaligya na nato na butibakan. Uy, napuno man ang gwinilingan. Ulo ka sa akong silingan. Sige, musukol na lang ko. Eh, sureball na. Yeah, bago pa gani di na mo andar. Uy, unsa man na idukduk? Ah, mabungka ka makina na. Oy, unsa man ang motora, gidukdok naman nagbato. Dala lagi na ron. Dukduk. Pre, ayaw mabiya, pre. Tanga di. Unsa ba? Tunda. Una, kay di makabalo mga ambiya. Storya, kay kadaghan nimo, buriton kay ka. Ay, basula ba? Ako nga ka. Tao na bitaw na. Dali, anang liyok nimo. Di na kayo maandar mo.